Mga kaigsonan o mga mahal namong tigpaminaw, nining tungura karon ang sabkini ang programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated, kini ang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Kini karon ninyong alagad, Evangelista Reverend Charlie Eugenio, kinasing-kasing magdapit o magapanghinaot kaninyo nga kamong tanan karon na kamo sa kabaskog sa inyong panglawas, di may magamit natong punan sa pagtimbang-timbang ni makamaturan nga makapagatod sa tao, sa kaluwasan, at kini makamaturan na pinasikan lamang sa mga nakasulat sa Biblia nga gitudlo ni Master kanamo pa din sa mga among pagtudlo kaninyo. Kundo na may mga basahong repensya nga iyang gitugot para kinigamiton, dili para sa pagsupak sa Biblia. O nining tungura, among mga mainitong pagpangamusta sa nagakanlaing mga dapit no sa mga chapter president o sa mga kaigsonan sa inyong pagsunod, sa inyong pag-abaga sa radio station para sa paghatod, para sa kaluwasan nga ilang mapamatian. O labi na sa PBCM compound, kumusta kaninyo sa inyong malahutayon nga pagsunod niining atong programa o sa pagsuporta. O dili nato kalimtan sa tanan nga mga kaigsonan nga mga membro nga ang atong hatagon sa Binulan para mangod gana sa atong PBCM Palace Reconstruction. O ingon man ang atong panagtigom sulod sa katuig nga dunay tulo ka hugna, ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. Og nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Usab si Brother Dibs Rizaba, nangumusta kanyong tanan, mga kaigsunan, ug kauban po rin nato karon sa studio, kauban natong ebanghelista o magwawali, Brother Rini Telebrico. O gihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta mga higalag mga kaigsunan, makig-uban usab kaninyo Brother Juan Ronilo Mangalos sulod sa usa ka takna nga mga paghatod sa kamatuoran. Ingon ini kita nga oras sa inyong pagpatulingog niining 29 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao, pabati ang programa sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og dinhi nining inyong pagpatulingog sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City, pabati ang programa matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa gapunon mga kaigsunan live sa Facebook o niya makita usab sa YouTube o makita usab o mapaminawan sa Parasat Cable TV sa Channel 5. O adunay pagsubli niini sa matag adlaw Martes ug Huwebes launa ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. O ang among mga pagpasalamat sa mga kaigsunan nga naghatag suporta sa mga radio station dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental, sa B Radio Waikura TV matag adlaw Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Gisuportaran kini sa mga PBC Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Inusab sa Ingog City sa Relbit Radio alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kabuntagon matag adlaw Domingo. Gisuportaran kini una sa ato ang Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, sa mga pamilya Kisimundo o kang Brother Mario Chabit o yun man ang naghatag suporta ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading din kapamaligya sila sa mga brand new tires and batteries na himutang ang ilang tindahan din sa Villanueva, Misamis Oriental. Ato sa programa din sa Kabusis Power Radio matag-adlaw gyapon nga Domingo alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion. Gisuportaran kini sa atong igsoon kauban nga ebanghelista o ministro Brother Devir Rizaba. Dinis Cagayan de Oro City sa Dixari Radio Ultra matag-adlaw Domingo alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Linusab sa Tandag City sa Sure FM Dix BP matag-adlaw kita nga Sabado sa inyong pagpatalingog mga kaigsunan alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Gisuportaran kini sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Tampado og ang Vice Chapter President Sister Alma Bernido og ang Treasurer Sister Julie Tobo ug ang Secretary Marina Campado, ang mga advisor, Brother Silo Canonigo, Brother Eric Canonigo, Sister Gertrudis Canonigo, Brother
Marcelo Hubay ug ni Brother Pedro Campado. Ato usab nga gitagaan og pagtimbaya ang bagong nakabig sa pagtulunan sa PBCM. Naandar siya sa branch sa Tandag City, Sister Mel Labado Go Santos. Ato usab nga gikumusta og gitimbaya ang chapter president sa Santa Teresita Kataingan Masbati branch number 74, Brother Ernesto Baybayon Jr. O ang chapter president din sa Lipa, Batangas branch, Brother GC B. Salazar. O ang programa usab nga mabati din sa matag adlong Domingo sa Kabadbaran City mga kigsunan. Radyo Publiko 106.1 Honey FM. Matagad lang Domingo, alas 6 ngadto sa La City ang tagna sa kabuntagon sa inyong pagpatalingog o gisuportaran kini sa atong igsuon BBC member Brother Nicanor Librero. Ingon man ang nagatag suporta usab PBC member Sister Angelica Librero. Ang atong mga kaigsunan din sa tinipong bansa sa Amerika nga nagasudong sa atong programa via Facebook Live Sister TC Ikulihat o ni Sister Lily Patterson. Sa mga makito ng Hermias family o labi na ni Brother Nicodemus Nicky Hermias. Ang legal counsel sa PBC, mga kigsunan, Attorney Ramil G. Carion. Atong gikumusta ang mga higala nato nga mga salesman nga nagasudong usab sa programa o atong igsuon, Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos o din sa Taguluan atong igsuon Brother Jerry Kilaw sa imong pamilya. Atong mga gusto magpangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. O aron sa pag-iskot sa tema mga kaigsunan, balik ko kamo kang Reverend Sarle. Sa dili pa nato isgutan ang atong tema karon, Brother, ato sang ipasadaan ang mga nagapangutana kanato nga magpaabot sila atong basahon ang tagsa-tagsa ka mga pangalan. Okay, Reb, atong pagabasahon. Una dinhi, kauban nato sa pagtuo, Reb, si Sister Melissa D. Dayondon sa Tagbilaran City. Ikaduha, Lina B. Balaba sa Pilar Bohol. Ang ikatulo, Samson Smith sa Bacoor, Cavite. Dayon ikaupat, Ryan Mapalo, Tandag, Surigao del Sur. Ug ang ikalima, Dunggals, Tingabngab. Mao ka na, Reb. Okay, no? O, paabutan lang ninyo kay kanang inyong mga pangutana maayo man o dili, di gyud namo na balibaran kay kaniyahayra nga kung dunay magapangutana andami sa pagtubag na unsa umapog ingon ana ang klase sa inyong mga pangutana. Ang ato karong pag-isgutan, Brad Deber, Brad Ronnie, kini ang tagna mahitungod sa Joel 2:31. O ngano nga kini maoy atong napili nga tagna mahitungod sa Joel 2:31 tungod kay ang atong igsuon sa pagtuo si Brother Nilo Junior Hodilia mao kini ang usa sa iyang gipangutana, Brother Deber. Atong pagabasahon, Reb, ang pangutana ni Brother Nilo Junior Hodilia. Brad Nilo, kumusta kanimo? Atong pagabasahon, Reb, ang iyang gipadangat nga pangutana pinaagi ni Brad Ronnie. Atong pagabasahon, nagaingon niini, Brad Ron, matud pa ni Brother Nilo Hodilia. Brad Ron, na ako'y pangutana. Kining nakasulat sa Joel 2:31, ang adlaw mahimong kangitngitan ug ang bulan mahimong dugo sa dili pa moabot ang dako ug makalilisang nga adlaw ni Jehova. Natuman na ba ni Brad o wala pa? Palihog ko og pasabot ani sa ato programa, Brad Ron. Daghang salamat, Nilo Hodilia, Valencia, Bohol. Ining maong pangutana nimo igsoong Nilo Junior Hodilia. Kini kung atong larguhon ni sa pagkasulti nahitabo na kini. Pero ato lang basahon kay ang imong gisgutan sa Joel 2:31. Isugod lang nato Bedroni sa 30. Okay. Dan ang iyang 31. Atong idetalye kay may mga kauban ug sa kaparintihan pa mga igagaw lugar ani nga mga bersikulo. Tinood ka na rin. Mga relatives ba? Relatibo kaubanan ani nga bersikulo. Okay, basahon ako Reb sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Ang Joel Kapitulo 2 versikulo 30 ngadto sa 31 gingon. Og ako magapakita sa mga katingalahan diha sa kalangitan ug sa yuta ang dugo ug kalayo ug ang mga haligi nga aso. Mupos kita kadiyot bradron. Gi-highlight nato nga
ang Dios magapakita sa mga katingala diya sa kalangitan o napod sa yuta. Kanang gisgutan ang dugo ug ang kalayo. Kining ang dugo ug ang kalayo nara sa answer sa sunod, Bradron. Okay, basahin na to ang 31 nga bersikulo red, gingon, ang adlaw mahimong kangitngitan, ug ang bulan mahimong dugo, sa dili pa moabot ang dako, ug makalilisang nga adlaw ni Hioba. Doon na di ay makalilisang nga adlaw ni Hioba, makahitabo igsoong niluhodilya. Ang katong gisgutan nga magpakita diya sa kalangitan may tungod sa dugo, nakita nato nga og napod ang adlaw mahimong kangitngitan. Lugar kung matuman anang adlaw lugar imbis na hayag, doon na di ay pagkangitngit ang mahitabuan ug ang bulan mahimo daw pud nga dugo. Gawas nini brethren, hain pa ang kauban pang sitas nini nga atong matagad ni ining atong pagbasa karon sa gipangutana ni Bradnilo Odilia. Niya ang kaubang sitas ni ini Reverend sa Biblia gapon nga may tatak 70 Adventist Church nako basahon. Ari ko mabasa sa Isaias kapitulo 13 bersikulo 10 giingon. Kay ang mga bituon sa langit ug ang mga tapok sa bituon niini dili muhatag sa ilang kahayag. Ang adlaw magangit-ngit sa iyang pagsubang ug ang bulan dili muhatag sa iyang danag. Sa nakita nato, Brother Nilo Dilia, ipatinaw sa Biblia nga ang adlaw mangit-ngit sa iyang pagsubang. Imbis na ay adlaw ni ng tungura, mungit-ngit dili mohatag lugar o kahayag. O ang bulan, naman to'y gingon daw dugo, diripod ang bulan dili mohatag sa iyang danag. Lugar anang tungura kung imong sabton, bulanon lugar ni. Pero ang mga bituon po sa langit, ang mga tinapok sa bituon, i-highlight na to grade, nini dili muhatag sa ilang kahayag sa to pabulanon, anang tungura, unya na daghang bituon, pero dili makatunga ang mga bituon. Moni ang panagna. Hain pang dugang pang kauban ni ini nga maong panagna gikan sa Joel 2:31 nga gisugod nato sa Joel 2:32 sa 31, Brad Deber. Niya pa sa Ezekiel Reb, sa Biblia gihapon nga may tatak 70 Adventist Church, dinhi nato pagabasahon sa Ezekiel kapitulo 32 bersikulo 7 nagaingon ini. Ug sa diha nga palungon ko na ikaw, tabunan ko ang langit ug pangiubon ko ang mga bituon ni ana. Ang adlaw tabunan ko sa usa ka panganod ug ang bulan dili muhatag sa iyang kahayag. Kini nga tagna igsoong niluhodilya. Makita nato nga ang langit tabunan daw sa Dios. Pangiubon ko ang mga bituon niya na. Ato patiman anta nga daghan nga mga bituon na pero di gyud katunga pagmatuman ng tagnaa. Ang adlaw tabunan ko sa usa ka panganod. Adlaw lugar na pero mungit-ngit. Hangtod kun imong orasan ang pagpadayon lugar sa kagabion na imbis na daghang mga bituon, dili walay makita nga bituon. Ug ang bulan dili muhatag sa kahayag, pati pa bulan dili muhatag sa kahayag. Gipakita lang nato tungod kay daghang kauban niya na ang mga bersikulo. Gos niya na ayon pa brethren ang isgutan sa Biblia nga tagna gyapon nga kauban sa Joel 2:30 padung sa 31. Okay, Reb. Sa Biblia gapon nga may tatak 70 Adventist Church, balikan ako basa ang Joel nga kapitulo 2 pero ari ko mobasa sa bersikulo 10 niya gingon. Ang yuta mulinog sa ilang atubangan, ang kalangitan mangurog, ang adlaw ug ang bulan mungit-ngit ug ang mga bituon mapadngan sa ilang kahayag. Oh. Mo gyapon daghan nga mga pagpamatuod nga naa gyapon makita sa Joel, Isaias, Ezekiel. Na hain pang dugang priba brethren. Dini gyapon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church, sa basahon gyapon ni propeta Joel Reb na ko basahon pero ari ko mo basa sa kapitulo 3 bersikulo 15. Gingon, mingit-ngit ang adlaw ug ang bulan ug ang mga bituon napadngan sa ilang kahayag. Oh, mingit-ngit daw ang adlaw niya na ug ang bulan. Sa to pabulanon gidang tungura ana pong adlaw ibutang tabuntag nga dako ba? Walay kabuntagon nga makita. Kung matuman ng tagnaa, imbis ang tingsubang sa adlaw mahimong mangit-ngit. Imbis ang tingbituon niya na ang mga bituon
napadngan sa ilang kahayag. Ay pangdugang gisgutan sa Biblia, brethren. Dinireb sa mahuragapon nga Biblia ang Seventh-day Adventist Church. Ano na kumubasa sa Pinadayag Kapitulo 6, versikulo 12 ngadto sa 13, gingon. Og sa pagbukhad niya sa ikaunom nga timbre, mitan-aw ako og aniya karon miabot ang usa ka dagkong linog. Og ang adlaw nahimong maitom, ingog panapton nga hinimog maitom nga balhibo. Ang tibuok nga bulan nahimong daw dugo. Og dinhi sa bersikulo 13, og ang mga bituon sa langit nangatagak sa yuta, maingon sa pagpangatagak sa mga bungang luyat sa kahoyng higira, sa diha nga kusukusuho na kini sa makusog nga hangin. O di nakita nato katong atong nabasa ganina sa Joel nga ang bulan mahimong dugo. Nagyapon gipadayon sa Pinadayag. Pinadayag 6, 12 ug 13 nga anya karon muabot ang usa ka dakong linog kay na may mahitabo sa yuta ato nang nabasa na ganina. Og gawas nga ang adlaw mahimong maitom ingog panapton. Pag mahimong itom ingog panapton buti pasabot ngit-ngit ay itom god. Unya ang tibuok nga bulan mahimong daw dugo. Di ba nabasa na nato sa unahan ganina dili sa Pinadayag pero gipadayon sa Pinadayag. Buti pasabot nga bisan pa sa panahon sa nitunga na ang atong Ginoong Kristo na isulti, wala pa na mapadayon. Nakaron, dugangan nato og pagpamatuod sa Biblia. Hain pa ang isgutan sa Biblia, Brad Deber, nga mga panagna nga kauban gapon sa gigikanan sa imong gipangutana igsoong Nilo Odelia Jr. Niya parib atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church gihapon dinhi sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 29 nagaingon ini. Ug diha-diha ini katapos sa kasakitan ni adtong mga adlaw, ang adlaw mungit-ngit ug ang bulan dili na muhatag og kahayag ug ang mga bituon mga tagak gikan sa kahitasan ug matay-og ang mga gahom sa kalangitan. O nakita nato sa Biblia nga niana onyang mga alawa, niadtong alawa, mungit-ngit ug ang bulan dili na muhatag sa kahayag na puygitag na nga mahimong daw dugo. Di nakita pero ni pakitag laing tilimanon nga daw dugo niya mungit-ngit podayon ug ang bulan dili na muhatag sa iyang kahayag ug ang mga biton mga tagak gikan sa kahitasan. Pero kung kini mahitabo kining adlaw ni Hioba, sa di pa kini mahitabo mutunga una si Elias. Unsay prueba sumala sa Biblia, brother, nga mutunga una si Elias kung pahitabuon kini sa ato pa mutunga si Elias. Dinireb sa mahuragapon nga Biblia ang Seventh-day Adventist Church sa Malakias kapitulo 4 bersikulo 5 ngadto sa 6 ang pagbasa. Aniya karon akong ipadala kaninyo si Elias ang manalagna sa dili pa moabot ang dako og makalilisang nga adlaw ni Hioba. Mupusit na ganyo to. Klaro. Di ba katong mga bituon o bulan nga daw dugo dili pa kana moabot mo kanang gitawag og sa dili pa moabot ang dako og magkalisa nga adlaw niyo ba dinhi na pod ipadala gyud si Elias ang manlalagna sa dili pagyapon moabot ang dako og magkalilisang nga adlaw niyo ba. Unsay trabaho ni Elias, brother? Okay, atong ibadayon rib sa bersikulo 6 ang pagbasa, gingon, og iyang pabalikon ang kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa mga bata, ug ang kasing-kasing sa mga bata ngadto sa ilang mga amahan. Tingalion niya ako muanhi og samaran ko ang yuta pinagi sa usa ka panghimaraot. Dinhi ini ang trabaho ni Elias kung mutunga na sa dili pa moabot ang dakong adlaw ni Hioba. Ang iyang trabaho, pabalikon niya ang kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa mga bata o ang kasing-kasing sa mga bata ngadto sa ilang amahan. Unya naisa din ang Dios tingali unya ako muanhi og samaran ko ang yuta pinagi sa usa ka pagpanghimaraot. Naay pagsamad sa yuta pinagi sa pagpanghimaraot. Pero nahibalo ta, brother Nilo Odelia, kung kinsa si Elias nga mutunga nga mo'y mo pabalik sa kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa bata sa ato pa i-reconcile ba
ug ang mga kasing-kasing sa babata ngadto sa ilang man walay lain mao si Juan nga Bautista. Unsay priba brother? Niyari ba itong pagabasahon? Sa Biblia gihapon nga may tatak Seventh-day Adventist Church, dinhi na ito pagabasahon sa Lucas, Kapitulo 1, versikulo 13 hantud 17, ihugna-hugna lang nato sa pagbasa. Nagaingon ini, apan ang manulunda miingon kaniya, ayaw kalisang Sakarias, kay ang imong pangamuyo na dungog, ug si Elizabeth nga imong asawa, mag-anak, ug usa ka bata nga lalaki alang kanimo, ug paganganlan mo siyag Juan. Versikulo 14, ug mabatunan mo ang kalipay ug pagmaya, ug daghan ang magakalipay sa iyang pagkatao. Sunod 15 nga bersikulo, kay siya mahimuman nga bantugan sa atubangan sa Ginoo, ug siya dili magainom og bino ni sa ilimnong maisog, ug siya mapuno sa Espiritu Santo bisan sukad pa sa iyang pagkahimugso. Dayon sa 16 nga bersikulo, ug daghan sa mga anak ni Israel ang iyang pabalikon ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Dayon sa 17, ug siya magauna kaniya diha sa espiritu ug sa gahom ni Elias aron sa pagpabalik sa mga kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa mga anak ug sa mga masupilon ngadto sa kaalam sa mga matarong aron sa pagtagana alang sa Ginoo usa ka katawhan nga inandam. O nakita nato nga mo ni ang trabaho sa anak ni Zacarias. Sa atong nakita sa Biblia. Unya kay ianak man ning bata ug ang asawa ni Zacarias mao si Elizabeth. Tawgon din ning bataa og Juan. Mo ni siya ang mopabalik sa nakita nato sa Biblia. Karon gi tinaw ba yun nga dugang payag nga kini si Juan mo ni siya ang mag-una sa atong Ginoong Hesukristo. Pero ang atong Ginoong Hesukristo, una pa na siya sa wala pa mutungha si Juan Bautista sa espiritu nga kahimtang naana ang atong Ginoong Hesukristo. Ayan ang prueba, Bradrone. Okay, ang pre-pare, basahon ako sa Biblia nga may tatak, Seventh-day Adventist Church. Ano ko mabasa sa Juan, Kapitulo 1, versikulo 26, ilapos ito pagbasa sa 30, ato lang ihugna-hugna ang mga bersikulo. Gingon, og si Juan mitubag kanila, ako naga pangbautismo sa tubig, apan diha sa taliwala ninyo, anaay nagatindog nga wala ninyo hiilhi. 27, siya nga mao ang magaani sunod kanako, sa kangkinsang higot sa sapin ako dili ganit takos sa paghubad. 28, kini didto mahitabo sa Bitanya tabok sa Jordan, diin si Juan nagpangbautismo. 29, og sa pagkasunod nga adlaw iyang nakita si Jesus nga nagpingon kaniya og siya mingon, tanawa mao kana ang kordero sa Dios nga makakuha sa sala sa kalibutan. Sa bersikulo 30 gingon, mao kana siya ang gisgutan ko sa akong pag-ingon, sunod kanako. Muani ang usa ka tawo nga gikapahimutang na unahan kanako kay siya una pa man kanako. Sa nakita nato igsuong Nilo Hodolya, makita nato sa gibasa nga si Juan Bautista mauna ang nagpamatuod, mao kana siya ang gisgutan ko sa akong pag-ingon. Sunod kanako muani ang usa ka tawo nga gikapahimutang na sa unahan kanako kay siya una pa man kanako. Pero sa pagkatao, nag-una si Juan nga Bautista. Nakaroon to confirm nga si Elias, maubagyod si Juan Bautista. Ayun ang dugang payag sa Biblia sa pagmamatuod niya na, Brother. Niyari ba itong pagabasahon sa Biblia gihapon nga may tatak Seventh-day Adventist Church? Dinhi nato pagabasahon sa Mateo, Kapitulo 11, versikulo 12, lapos versikulo 14, nagaingon ini. Sa versikulo 12, sukad sa mga adlaw ni Juan nga Bautista hangtod karon, ang gingharian sa langit nakaagom na sa mga paglutos, og kini ginaagaw sa mga manglulugos pinaagig kusog. Dayon isunod na to, versikulo 13, kay ang tanang mga propeta ug ang kasuguan na naghimog mga propesiya hangtod kang Juan. 14, ug kun buot ka mumutuon niini matud pa ni Ginoong Hesukristo, siya mao si Elias nga magaanhi. Sa ito pakatungtan ng mga panghitabo nga
sa dili pa moabot ang dako og makalisa nga adlaw ni Jehova, makita nato nga ang adlaw dili mo pakita sa iyang kahayag mungit-ngit. Ang bulan mahimong daw dugo. Ang bulan sad mapagngad sa iyang kahayag, dili mo pakita sa kahayag lugar. Ang mga bituon mapagngad sa iyang kahayag. Og mga tagak pud ang mga bituon sa dili pa moabot ang dako og makalilisa nga adlaw niyo ba. Pero sa di pa pud moabot ang adlaw nga makalisa nga adlaw niyo ba, muuna usa si Elias, og si Elias mao si Juan Bautista, og mosunod pod sa pagkatao niya ang atong Ginoong Kristo. Di sa ato pa si Juan Bautista mao si Elias. Kinsa man kunoy magtuo nga si Elias, mao ra dito si Juan Bautista. Tungod kay si Kristo na ang namulong, dili na nato lalison. Hain pangdugang priba, Brad Rone, nga si Elias, mao si Juan Bautista. Yang dugang pre sa Biblia gapon nga may tatak 70 Adventist Church ta ko basahon sa Mateo kapitulo 17 bersikulo 10 ngadto sa 13. Gingon. O gipangutana siya sa mga tinun-an nga nagingon sa ato patong Ginoong Hesukristo magipangutana. Nan nganong magaingon man ang mga eskriba nga si Elias kinahanglan kuno nga muuna usa sa pag-anhi. Bersikulo 11 gingon. O kanila mitubag siya si Kristo nga nagingon. Tinuod nga si Elias kinahanglan magaanhi og igapasiuli niya ang tanang mga butang. Bersikulo 12. Apan sultihan ko kamo nga si Elias nahianhi na og wala sila makaila kaniya, hinunua ilang gibuhatan siya sumala sa ilang gusto. Sa sama nga kaagi ang anak sa tao magaantos diha sa ilang mga kamot. Mupos kita gadiot bradron. Klaro nga apan sultihan ko kamo. Gi-highlight ato brain. Nga si Elias nahianhin na. Gani wala daw sila makaila kaniya. Himuon nila ang pagbuhat lugar nga sumala sa ilang gusto, nga sasama nga pagkaagi ang anak sa tao mag-antos diya sa ilang mga kamot. Mausap lugar na ang dangatan ni Elias nga nahianhin na. Ngay padayon nato bradron kinsa gipasabot og nasabtan sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo. Ang nasabtan sa mga tinun-an sa pagpamulong sa atong Ginoong Kristo si Elias ang gipasabot niini mao gid si Juan. Dinhi sa bersikulo 13 na sa kapitulo 17 sa Mateo, og ang mga tinun-an nakasabot nga nagsulti siya ng Ginoong Hesus kanila mahitungod kang Juan nga Bautista. O di nakita nato nga muuna gyud si Elias sa dili pa katong nagkakalain-lain nga mga tilimad-on nga makita sa kalangitan og diri sa gitawag og kayutaan nga mosunod pod ang atong Ginoong Hesukristo. Karon sa pay mga panagna nga kalakip ong pagpasidaan sa pangutana ni igsuong ni Luhudulya katong Joel 2:31 nga gisugod nato sa bersikulo 30 to 31 bradron. Anyarib, ang mga dugang pagpanagna sa Biblia sa 70 Adventist gapon nga Biblia nako basahon sa Lucas kapitulo 21 bersikulo 7 ngadto sa 11 nya ikama sa 12 o dito na to sa 12 ang pagbasa niini ingon sa pagbaya. Og sila nangutana kaniya magtutudlo kanusa man kini mahitabo og unsa man ang ilhanan nga kini maga kahitabo na sa utso gingon. Og siya ang Ginoong Hesus mitubag nga nagingon, magbantay kamo nga dili kamo mapahisalaak. Kay daghan unya ang mutungha dinala ang akong ngalan nga manag-ingon, ako mao ang Kristo og ang panahon haduol na ayaw kamo pagnunot kanila. Sa bersikulo 9 gingon, og ini kadungog ninyo mga gubat og mga kaguliyang ayaw kamo pagkalisang kay kinahanglan una nga kini magakahitabo apan ang katapusan dili pa moabot diha-diha. Sa bersikulo 10 unya mingon siya kanila managgubat ang nasod batok sa nasod ug ang gingharian batok sa gingharian. Bersikulo 11 mahitabo ang makusog nga mga linog og sa nagkalain-laing mga dapit adto ang mga gutom og mga kamatay og unya may mga makalilisang nga talan-awon og dagkong mga ilhanan gikan sa langit. Mupus kita kadyo to. Di ba relatibo gyapon? No. Nga naman,
Kay paghisgot na mga gubat, daghan daw ang magdala nga mag-ingon, ako mao ang Kristo. Dili daw ta panunto nila, panunuton nga mukuyog ta kanila. Unya, ang gisgutan nga makilisa nga gikinanglan nga may tabo, napo diha ang mga paghisgot o mga katingan-an diha sa yuta lugar nga panghitabo. Unsa lugar? Maghubat ang nasod, batok sa nasod. Gingarian, batok, gingarian. Kay daghan ba nagwali o gingarian? Sa ito pa makita ni sa kalibutan. Daghan pod ang magdala sa ngalan nga Kristo. Makita ni sa kalibutan. Unya, giingon nga, unya aduna unyay mga gutom o mga kamatay sa nagakalain, lain kini nga mga dapit na pod ang mahitabo nga makusog nga linog. Pero gisgutan yun nga, unya, may mga makalilisang daw katalan-aon ug dagko mga ilanan gikan sa langit. Asa man to? Katong mga bituon nga mga tagak. Ang ting-adlaw dili na mahimong adlaw kay way kahayag nga mutungan na. Ug maabot man ngadtos kagabion imbis ting bulan. Walay bulan nga makita. Kung doon naman pod naitilimadon nga ang bulan daw dugo sa to papula. Na di nato masabtan og bulan ba to kay ingon mas panag na nga dugo. Og ang mga biton dili mohatag sa kayag. Og napoy mga tagak ang mga bituon. Dayon kung atong ipadayon ba doon, nun sa dayon. Okay, atong ibadayon ang diri na sa bersikulo 12 sa pagpayag sa atong Ginoong Jesucristo, ingon, apan sa dili pa mahitabo kining tanang mga butanga. Kamo ilang pagadakpon og pagalutuson, igatugyan ngadto sa mga sinaguga og sa mga bilangguan, ug kamo pagataralon ngadto sa tubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod sa akong ngalan. Busa, klaro nga kung mahitabo kini, mag-una pa ang mga tinunaan ni Kristo. Nga sila lutuson dakpon o itugyan ngadto sa mga pagkabinilanggo. Kay lutuson man sila o pagataralon ngadto sa tubangan sa mari o sa mga punuan tungod sa ngalan. Lutuson ang mga tinunaan ni Kristo. Sa di pa makita katong mga ilanan na. Ang pangutana, kay nag-ingon mami, Brother Nilo Hodilya, nga nahitabo na kini. Pamatud-an na to og mga referensya. Bisan ang ubang reliyon, sama sa Seventh-day Adventist, among dawat kay kini, mao may tinon. Unsay priba, Brother? Ni Areb, ato pagabasahon sa ilang basahon, kining the great controversy, America's rule in prophecy. Dinhi na to pagabasahon, Reb, sa page 237 hantod sa page 238, mga punto lang ang atong pagakutloon niini. Sa ato ng pinulungan, Brother. Idiritso na nato sa Cebuano. Mao kining atong mabasa dinhi nagaingon, human niini nga paglutos sumala sa mga pulong ni Kristo ang adlaw mungitngit sa ika-19 sa Mayo 1780. Kini nga tagna natuman. Gipamatud-an, di dugay ra nga wala nang atong Ginoo Kristo. Dugay ra nga si Juan Bautista nga Mosilias namatay. Og ang mga tinun-an dugay ra gipaglutos kay Mayo. Sa Mayo man nahitabo 1780 kini nga tagna natuman. Padayon ba diber? Okay, atong pagabasahon nagaingon dinhi. Halos kun dili sa kinatibuk-an nga nag-inusara, ingon nga ang labing misteryoso ug sa wala pa masaysay nga panghitabo sa iyang matang, nagbarog sa mangitngit nga adlaw sa Mayo 19, 1780. Usa ka labing dili maihap nga kangitngit sa tibuok, makita nga kalangitan ug kawanangan sa New England na ireferensya diri R.M. Devens atong unang siglo panid 89. Dayon isunod na to sa pagbasa nagaingon ini, ang usa ka nakasaksi nga nagpuyo sa Massachusetts nagbatbat sa maong panghitabo sama sa musunod. Sa buntag ang adlaw misubang
apan sa wala pa madugay midagom. Ang mga panganod nahimong ubos, ug gikan kanila itom ug makahahadlok. Sa diha nga sila mitungha, kilat mikilab, dalugdog ug usa ka gamay nga ulan nahulog. Dayon atong isunod, nagaingon ini, sa pagka alas 9, ang mga panganod nahimong nipis ug nahimong tumbaga o tumbaga nga panagway. Ug yuta, mga bato, mga kahoy, mga building, tubig ug mga tao na usab. Tungod ni ining talagsaon, dili yutan-on nga kahayag. Paglabay sa pipila ka minuto, usa ka bug-at nga itom nga panganod ang mikaylap sa tibuok kalangitan. Oh. Mm. Alas 9 na Pagkita na to nga alas 9 na. Sa buntag ni. Adlaw dako. Dugang pa din ni Rep, atong mabasa. Gawas sa usa ka pig-ot nga ngilit sa kapunaw-punawan ug ngit-ngit sama sa kasagaran sa alas 9 sa gabi sa ting-init. Katudong hitabo niini nga imbis adlaw nahimong ngit-ngit. Sama daw kangit-ngit anang alas 9 sa gabi. Tinuod. Ang kangit-ngit niya ng adlaw nga pag subang unta sa adlaw pero natabunan sa kangit-ngit. Tinuod base sa tong mabasa dinhi. Dugang pa dinhi, nagaingon atong isunod, sa kadaghanan nga mga bahin sa nasod kini hilabihan kadako sa adlaw, nga ang mga tawo dili makasulti sa oras pinaagi sa pagbantay o sa orasan ni panihapon ni pagdumala sa ilang lokal nga negosyo kung wala ang kahayag sa mga kandila. So hilabihan gyud ni kang iob. Dugang pa atong isunod dinhi nata sa page 238 nagaingon na dinhi. Ang gidak-o niini nga kangit-ngit talagsaon. Naobserbahan kini hangtod sa silangan sa Falmouth. Sa kasadpan nakaabot kini sa kinalay ang bahin sa Connecticut ug sa Albany. Sa habagatan kini makita ubay sa kabaybayonan ug sa amihanan hangtod sa kasangkaran sa mga puy-anan sa Amerika. Matod pa din na i-referensya natong mabasa, William Gordon, History of the Rise, Progress and Establishment of the Independence of the USA, Volume 3, page 57. Dugang pa, dinhi nga pahayag, nagaingon, ang grabe nga kangit-ngit sa adlaw gipulihan, usa o duha ka oras sa wala pa ang kagabhion, sa usa ka bahin nga tin-aw nga kalangitan, ug ang adlaw mipakita. Bisan kun kini gitabunan pa sa itom, bug-at nga gabon. Pagkatanod sa adlaw, ang mga panganod mibalik pag-usab sa ibabaw, ug kusog kaayong mingit-ngit. Ni ang kangit-ngit sa kagabhion dili kaayo kumon ug makalilisang kay sa adlaw. Dugang pa dinhi atong isunod og pag-display. Bisan pa nga adunay hapit usa ka takdol nga bulan, walay butang nga makita. Apan pinaagi sa tabang sa pipila ka artipisyal nga kahayag nga sa diha nga makita gikan sa kasikbit nga mga balay ug sa uban nga mga dapit sa usa ka gilayon nagpakita pinaagi sa usa ka matang sa Ehiptohanong kangit-ngit nga daw halos dili matupngan ngadto sa mga silaw. Dayon na i-referensya din Isaiah Thomas, Massachusetts Spy o American Oracle of Liberty, Volume 10, number 472, Mayo 25, 1780. Dugang pa din natong mabasa Reb. Bisan pag sa alas 9 ni anang gabi una, ang bulan misubang sa bugos. Kini walay labing gamay nga epekto sa pagwagtang sa samag kamatayon nga mga anino. Human sa tungang gabi ang kangit-ngit nawala. ug ang bulan sa dihang unang makita adunay dagway sa dugo. Matud pa din sa itong mabasa. Adayon atong isunod. Ang Mayo 19, 1780, nagbarug sa kasaysayan ingong ang mangit-ngit nga adlaw.
Sukad sa panahon ni Moises, walay panahon sa kangit-ngit nga managsama ang gidak-on. Kadak-on o gidugayon ang natala sukad. Oh, di nakita na to. Dugang pa din Reb, atong isunod sa pag-display. Matud pa din ang paghulagway niini nga panghitabo ingon nga gihatag sa mga nakasaksi. Usa lamang kalanog sa mga pulong sa Ginoo nga gi-record ni Propeta Joel. Dugang pa din kauhaan og 500 katuig sa wala pa kini matuman. Dugang pa din ang adlaw mahimong kangit-ngit ug ang bulan ngadto sa dugo sa dili pa moabot ang dako ug makalilisa nga adlaw sa Ginoo. Dayon gikutlo dinhi Joel 2:31. O di makita na to igsuong niluhodilya ang katumanan nga ang bulan daw nahimong daw ingon og dugo. Di sa ato pa sa imong pangutana natuman na ba kana? Di natuman na. Karon sa tagna nga ang mga bituon, mga tagak na deber. Nahitabo ba ang pagpangatagak usab sa mga bituon? Nakalakip sa ato nang natun-an sa pagbasa o sa mga pangutana ni Igsoong Nilo Hodilya Jr. Oo, Reb, atong pagbasahon din sa basahon gyapon kining The Great Controversy, America's Rule in Prophecy. Dinhi na tumabasa sa page 256. Idiretso lang nato sa Bisaya, Reb. Matod pa dinhi, nagaingon og si Juan diha sa pinadayag mipahayag samtang iyang nakita diha sa panan-awon ang mga talan-awon nga magpahibalo sa adlaw sa Dios. Ang mga bituon sa langit nangahulog sa yuta, ingon sa usa ka higera nga nagahulog sa iyang mga higos nga wala pa sa panahon, sa diha nga siya uyugon kusog nga hangin. Matud pa dinhi, dayon na tumabasa pinadayag 6:13. Dayon sunod, kini nga tagna nakadawat og talagsaong og makapahingangha nga katumanan sa dakong meteoric shower ni adtong Nobyembre 13, 1833. Gitawag og meteoric shower. Katong mga pagpangatagak sa bituon. Igsoong Nilo Hodilya nahitabo sa Nobyembre 13, 1833. O di sa ato pa nahitabo na. Karon, balikan ta pagbasa ang Malakias 4:5 ug 6, Brad Ron. Okay, asa Seventh Adventist nga Biblia, balikan nato pagbasa Malakias 4:5 ug 6. Anya karon akong ipadala kaninyo si Elias ang manalagna sa dili pa moabot ang dako og makalilisa nga adlaw ni Jehova. 6. Og iyang pabalikon ang kasing-kasing sa mga amahan ngadto sa mga bata og ang kasing-kasing sa mga bata ngadto sa ilang mga amahan. Tingalion niya ako muanhi og samaran ko ang yuta pinaagi sa usa ka pang himaraot. Timan na to nga sa gibasa ni Brad Ron nga sa di pa mahitabo ang dako nga makalilisang adlaw ni Jehova, ipadala si Elias ang malagna. Ato nang nakita nga si Juan Bautista ang katumanan. Og niini nga bersikulo 6 nagpakita nga tingali unya ako muanhi ug samaran ko ang yuta pinagi sa usa ka pagpanghimaraot. Nahiapil sa tagna nga ang Dios diay musamad sa yuta pinagi sa pagpanghimaraot. Buti pasabot nga ang yuta adunay kadaot kay mahitabo kay pananglitan sa atong lawas. Ug ang atong lawas samaran aduna may mahitabo sa atong lawas. Pero ang isamad sa yuta, samaran ko ang yuta pinagi sa usa ka pagpanghimaraot. Pero haing himaraot nga kini ang giapil sa pagtagna nga kini atong makita og paalabuton. Igsoong Nilo Hodilya sumala sa gipamatod sa Biblia, Brad Eber. Niya atong pagabasahon, Reb, sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, dinhi nato pagabasahon sa pinadayag kapitulo 11 bersikulo 14 nagaingon niini. Ang ikaduhang himaraot milabay na, tan-awa,
ang ikatulong himaraot muabot na. Timan anato, nga sa gibasa kanina nga samaran ko ang yuta, pinagi sa usa ka pagpanghimaraot. Sa Malakyas, Kapitulo 4, versikulo 6, sa nakita nato, doon na di ay daw himaraot nga milabay na, nga duha. Anang atong gi-highlight nga red. Una ang ikatulong himaraot, moabot na. Kanang himaraot, mo nang panghimaraot, nga isaman si uta. May duha na nga milabay. Ha? Timanan nato, duha ang milabay. Pero nay ikatulong nga himaraot, moabot na. Pero sa King James Version nga ang ilhanan, ang pinada gitawag nga bugna bardon. Unya ang Santiago gitawag nga Hakobo. Kung balikan ta pagbasa ang kisgutan sa Kapitulo 11, versikulo 14, pero gitawag na og bugna. Unang hubad sa King James Version kini bradon. Giunsa na pagkasulti? Ang himaraot, gingon na kanagtunglo, Reb, basahon ako, gingon sa bugna 11:14, mingagi na ang ikaduha katunglo, mumuning himaraot sa gibasa sa kaduhang hubad sa King James. Aniya karon ang ikatulo katunglo moabot sa madali. Timanan nato katong panghimaraot nga maura ba na isamad sa Dios. Nga himaraot nga duha milabay na, ikaduhang himaraot nga giingog milabay na kay mautubang og ikatulong Himaraot. himaraot. Sa Biblia sa ubang hubad, sa unang hubad sa King James Version gitawag na nag Tunglo. duha katunglo milabay. Ug ang ikatulo katunglo maoy moabot. Kung basahon ang ubang hubad sa Biblia, Brad Deber, giyon sa nakana pagsulti. Kanang tunglo Reb, gitawag na dinhi og katalagman sa Biblia nga maayong balita nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales sa maulang gihapon nga kapitulo bersikulo dinhi sa gipadayag 11:14 nagaingon na niini. Natapos ang ikaduhang katalagman apan moabot na usab ang ikatulo sa dili madugay. Igalang nilo Lulya, katalagman din na nga duha, nga gitawag og himaraot. Utunglo nga mo, isamad sa yuta. Pero, ang ikatulo nga katalagman, utunglo o himaraot mo nang paabuto na to. Kung atong susihon, hain kining tunglo, sumala sa Biblia, Brad Ron, nga maura ka na ang gitawag og katalagman o gitawag og himaraot. Okay, Reb. Sa Biblia gapon nga may tatak 70 Adventist Church na kubasahon. Sa Isaias Kapitulo 24, versikulo 3 ngadto sa 6 ang atong pagbasa giingon. Ang yuta paghimuon nga walay sulod gayod og pagalaglagon gayod kay si Jehova mao'y nagsulti niining pulunga. Sa versikulo 4, ang yuta nagabangutan og nagakawagtang. Ang kalibutan nagakaniwang og nagakawagtang. Ang mapahitason nga katawhan sa yuta nagakaniwang gayod. Sa bersikulo 5, ang yuta usab nahugawan ubos sa mga pumuluyo niini tungod kay ilang gilapas ang mga balaod, gipasipalahan ang kabalauran, gibungkag ang tugon nga walay katapusan. Og sa bersikulo 6 gingon tungod niini ang tunglo Kumuning himaraot or katalagman, maoy naglamoy sa yuta katong tunglo. Og silang na nagpuyo sulod niya na hingkaplagan nga sad-an. Busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog ug jutay lamang ang nanghibilin. Atong nakita nga samaran sa Dios ang yuta pinagi sa pagpanghimaraot. O kanang himaraot, dunay duha kapanghimaraot o katalagman o tunglo nga milabay na moatubang tag ikatulong himaraot o katalagman o tunglo. O kining tunglo nga nabasa sa versikulo 6 sa kapitulo 24. Matinaw nga tungod nini ang tunglo mo ay naglamoy sa yuta. Og silang na nagpuyo sulod niyan ay kaplagan nga sadan. Busa ang mga pumuloy sa yuta nangasunog og diutay lamang ang nanghibilin. Lahi kini nga matang sa tunglo kay sunugon ng yuta igsoong niluhodilya pero may diutay nga mahabilin kung moabot ng maong gitawag og tunglo.
musunog sa yuta. Pero unsa ba ang tunglo nga may musunog sa yuta, Brother Deber, sa Biblia? Mauna ka na ang kusog sa gubat, Reb. Atong pagabasahon sa Isayas gihapon. Dinhi sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Dinhi sa Isayas 42 bersikulo 23 kama 25. Nagaingon niini. Kinsa ba ang anaa sa taliwala kaninyo nga mo patalinghog niini? Nga mamati og mo patalinghog sa panahon nga umalabot. Mo post kita kaniyot, makita na to nga kinsa daw ang ana sa taliwa kaninyo nga mo patalim nini nga mamati mo patalingog sa panahon nga umalabot. Panahon kini nga palabot to niya, kining ikatulong-tunglo nga musunog ug mulamoy sa tibok nga yuta. Nga ikatulong-tunglo kay milabay naman ang tunglo o katalagman nga ikaduha og panghimaraot. Unsa man ni nga matang sa tunglo nga moy musunog, Brad Deber? Ni Areb sa bersikulo 25 nato pagabasahon nagaingon niini. Tungod niini iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapasilaog kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayod niini ug kini nakasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Katudeng tunglo nga ikatulo nga musunog ug mulamoy sa yuta. Gubat ang gisgutan mga malamong tigpaminaw nga musunog kaniya. Gisambingay nga masunog lugar ka kay mawala man lugar. Di atong timan-an nga kung gubat man dinhi, duruha ka tunglo o katalagman o panghimarat nga mulabay na ang gitawag diay na og unang gubat o ikaduhang gubat sa kalibutan gitagna na musugutag sa dili may ikatulong gubat sa kalibutan nga palaboton. Kano saan nahitabo ang unang panghimaraot o tunglo o katalagman, Brad Deber, sa unang gubat o ngadtos ikaduhang gubat? Ni Arib atong pagabasahon sa online Reb kining atong referensya kining sa Wikipedia mao kining gihatag nga pamahayag dinhi nagaingon World War I or the First World War, often abbreviated as World War I, known contemporaneously as the Great War, was a major global conflict that lasted from 1914 to 1918. Dayon sa Cebuano, ang unang gubat sa kalibutan o ang primerong gubat sa kalibutan nga sagad gipamubo nga World War I na ilhan nga kadungan ingon ang dakong gubat, usa ka dakong gubat sa kalibutan nga milungtad gikan sa 1914 hangtod 1918. So ang gubat, unang gubat nagsugod sa 1914 natapos sa 1918. Ug ato makita ang mapicturize nato nga mahanduraw nga dili di ay sayon gyud ang gubat. Ni ato makita. Ang gubat sa kalibutan na nagsugod sa 1914 natapos 1918, mga mahal na mong paminaw. Labi na kanimo Nilo Hodilla. O ang Second World War, Brad Deber, kano sa akin inahitabo? Niya ato gyapon pagabasahon Reb sa online kining Wikipedia gihapon mao na kini ang gihatag nga pamahayag dinhi nagaingon. World War II or the Second World War, often abbreviated as World War II, was a global conflict that lasted from 1939 to 1945. Nga kung sa Cebuano, ang duha ka gubat sa kalibutan o ang ikaduhang gubat sa kalibutan nga sagad gipamubo sa World War II, usa ka pangkalibutanon nga panagbangi nga milungtad gikan sa 1939 hangtod 1945. Sa ato pa, 1939 ang gubat. Niabot ngadto sa 1945 ang pagkahuman lugar niya na. O ato sa makita nga dili basta ni ining panahon na ang gubat nga atong masinati. Usa dili sa iyon mga kaigsonan
Igsong Nilo Hodilya kung moabot ang ikatulo nga katalagman o gira World War III kay nakatagna na sa Biblia. O kini nga saad, Diyos na mismo ang nagsaad kung kinsa kung nganong miabot ang adlaw nga makalilisang adlaw sa Diyos. Giyon sa pag-explikar sa Biblia, brother. Okay, niya sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church rin, basahon ako ang ikaduhang Kronikas, Kapitulo 20, versikulo 15, gingon. Og siya mingon, pamati kamo tibuok Huda, og kamong mga pumuluyo sa Jerusalem, og ikaw hari, Hosapat, kini mao ang gipamulong ni Jehova kanimo, ayaw kamo kahadlok ni magmaluya tungod niining dakong panon. Kay ang gubat dili inyo kundili iya sa Dios. Nakita nato ang gubat dili inyo kundi iya sa Dios pagbuot ni gindi ay o pagbuot sa Dios nga moabot nga na. Pero sa atong nabasa sa Biblia, dunay diutay lamang ang mahabilin. Sa unsang paagi nga sila mahabilin. Brother, sumala sa nakasulat sa Biblia dili sa atong baba. Ni Arib, ato pagkabasahon sa Biblia nga may tatak, 70 Adventist Church, dinhi nato pagkabasahon sa Hub, Kapitulo 5, versikulo 20, nagaingon ini. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon, ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. May gi-highlight na to. Makaluwas sa tinggutom, siya magaluwas kanimo. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon, ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Ang kagahom di sa espada mauang makaluwas sa gubat. Karon, unsa ba kining espada kinsay maghatag nining espada sa Biblia, brother? Ang espada nga gipasabot riberen nga mo luwas sa tao gikan sa gubat mao kuna ang pulong sa Dios ug mahatag ani mao ang Espiritu Santo. Basahon ako ang priba, unahan ko ang Biblia nga may tatag 70 Adventist Church diri sa Episo, Kapitulo 6, versikulo 17, gingon, og dawatan ninyo ang salukot nga mao ang kaluwasan, og ang espada nga mao ang Espiritu nga mao ang pulong sa Dios. Busa katod ang espada nga makaluwas sa gubat, dili itong espada nga makasamad sa lawas. Dili literal. Pulong dahil sa Dios. O matod pa ni mo, brother, ang mohatag niya na, Espiritu Santo, ang priba. Ang priba sa Biblia rin nga gitawag ang pulong sa Dios, mao gyapon Episo 6:17 gingon, o gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamitan usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Busa ang mohatag di ay Espiritu Santo sa balaod nato o balaod sa misyon, kinsa ang gimantala nato nga Espiritu Santo. Igsong Nilo Hodilya, brother, sa nakasulat sa atong basahon. Ni Arib, atong basahon sa balaod sa misyon, dinhi sa pahina 1. Dayon balaod 1, nagaingon na dinhi. Pagmantala sa ngalan ni Master nga mao ang Espiritu Santo kang kinsa siya mao ang nagtudlo sa tanang mga butang ug sa pulong sa Dios. Higalang Nilo Hodilya, among ipanghinaot nga nasabtan nimo ang pagtubag namo sa imong pangutana sa Joel 2:30 ngadto sa 31. Ang 31 mo imong gihatagan pagtagad tanan nga tagna atong gibasa sa Biblia ug ang katumanan musangkot tag ikatulong gubat sa kalibutan ug sa ato nang nabasa aduna gyapoy kaluwasan ang tao. Miabot na mga oras ang tudiyang among ikalagad kaninyo labi na kanimo igsoong Nilo Hodilya diya sa Valencia, Bohol. Daghang salamat. O kini ang inyong alagad, Reverend Charlie Eugenio, o sa ngalan sa among magtutol, Master Tomas D. Eugenio Sr., o sa ngalan sa kaubang mga ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. O kiniusab ang inyong igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.